Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Dayan Agustin girilibuhan sa Katungdanan. Gibalhin sa Police Regional Office 7 si Colonel Agustin apan walay opisyal sa PRO 7 ang mipasabot sa tataong rason sa pagrilibo kang Agustin sa Katungdanan. Tagduha ka tuig ang sagad nga tour of duty o ang gidugayon sa pagserbisyo sa usa ka city director. Si Agustin siyang bahin nangulo sa Lapu-Lapu City Police sulod lang sa usa ka tuig ug usa ka buwan. Wala na usab mohatag og dugang pamahayag si Agustin niining pagrelibo kaniya. Hinuon gipasalamatan niya ang tanang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office. Milingkod na usab sa Katungdanan si Police Colonel Augusto Desqueo isip OIC sa Lapu-Lapu City Police Office. Siya ang kanhi hepe sa Regional Investigation and Detective Management Division sa Police Regional Office 7. Mato ni Colonel Desqueo, prioridad niya ang peace and order sa Lapu-Lapu City, ilabi na kay turismo ang nagunang tinubdan sa panudlanan sa maong dakbayan. Yung occurrence ng crime dapat kung hindi man totally na mawala is bawas yung natin, yung crime incidents dito sa area natin. Para din po sa mga residents at saka siyempre mga business sector, mga tourist, yun ang consideration po ng main consideration natin.